Mati na, pwede mo? Ay, dali! Dali! Yo! Diyan lang nagugas. Ang galing mo gan. Ay, amula ka na, basta hilang. Hugas na luwan. Kaya mo na, guys. Ayoko daw, ayaw. Ito, picture paliparin ko siya. Sige, video na eh. Bow, Franz! Sakit? Sakit? Sakit, Franz? Franz, liwat. Wala nang bato. Timo. Lumpat ka dito. Amo ka na. Kapa, timo mo. Dali na. Lasa dyan na. Tiso ka lang, hindi ka magdapa ka mura. Kaya boy talakas babaw. Ay, pwede ko katitik eh. Na, te! Te! Wah! Wala talaga. Igus bay! Dapat igus bay bay! Game! Isa pa! Seryo, bro?